sala na nagpasan, ang tanan mahimo nato sa pag-ampo kang Hesus. Ang kalinaw tamanaw, ang kasakit mo dako, kay dili kita kanuday, makaampo kang Hesus. Kung adunay kalisdanan, pasulay kaguon, di kita magamaluya, kang Hesus iamputa. At yan siyang matinumanon, sa kasakit nagdala, sa kaluyatan na sayon, kang Hesus itugyan lang. Kung maluya ang palagda, tugod sa kaguon, siyang akong dalampanan, makaampo kaniya. Kung sa atong mga